Sa daghang panahon ako anaa sa kangit-ngit, puro kasamok ko walay Diyos nga gisampit sigig patuyang sa daotan, mga binuhatan na panang Diyos nagahatag og kahayag akong nakita, akong gidawat, akong naangkon, ug ang kahayag mao si Kristo, akong Ginoo nga manunubos ko. Siya ang kahayag sa pagdawat sa kahayag, wala na'y kangit-ngit, walay kasamok ug aduna, na'y pakigdait magmaligon aron dili kita lupigon sa kaaway nga anaa sa kangit-ngit. Ang kahayag akong nakita,